Hello guys, madjong adlaw natong tanan sa kurang adlaw guys, dako sa likod. Kay sinanay gahapon naghilak kuno sa kalipay kay agjahang unsa na? Jahang passion fruit daghanay bunga. Dugay na si Jadani nagkuan guys, naghandom nga mamunga. Karon namunga nagajud kani si Jada guys na buwak na ni si Jada nga kuan. Bunga na jud dani dako dia. Da. Bunga. Nalipay si nanay gahapon kabi ko bag unsay swagitan kaning swagit man. Kani day lang gikakuanan kay daghan na may bunga. Dugay na si Jaglili dani kay walay kun namunga da na daghan. Namunga na jud. Arang inita guys. Naging ani maning nanay kay wa may kakatayan. Hala to lagi bunga tos likod to daghan. Nanggibitay. To gikan no paniud to mag alas 2 na. Kay arang kapudos ang lawas kay nadaga ko. Di malas ko gapong adlaw ang sige drive paduad to ila dalton kay birthday man. Diyan na to pa dyan mig ubay. Diyan ning kuan pa dyan mig palidyan nanuroy dyan. Para kabot bay gitagpasan ko kay na daga lagi. Di malas dyan. Karon arang skitas arang labaras ang katugko kuy gana pud mukaon basta dugon di ko gan hala danay hinog. Was nanay kakita nga nanay hinog na nanay hinog nana di sigo ni dagko wara hibaw kay di gusto makita tanaw ta. Wa man. Tapos ibabaw to bunga. Mas na nakita dani ba nga hinog na. Na. Passion fruit. Lami magudi siya guys. Kaya gila mayor katusaw na rin daghan nagbunga. Hindi karon day guys. Matulip ko sila parami kay kuha kong tiri kay magpa-inject siyang lubot. Tambal. Adto sinter. Tataod pa kay arang inita pa kadto labad sa Nay kay go na ning juta nay ko ukuang pa. Kami ka kabaw. Ang dami dito ba ng buwak ado sa mga tandog. Kuanan man ah. Dara sa butang. Hindi pa enten sa buhi. Mapaakan ka. Lain naman si Janay no kay tunukon ka ni. Pinog tunuk. Puriya buhi. Lami magbuhak. Isa. Ha? Nagdupa. Anahan na sila buwak si Elena na. Glila Jennifer na. Bamunga di pa nga naman pinuong. Ila journey ni kani. Daghan ila journey dako naman to kadyo nga bumbil. Kon man to mo saring hinang po to. Pagdi mo pangalan ito mo ka na kita. Ha? Bili ka day mo pangalan wala ba? Wanda ko nagdukan nagwan. Nagdukan nagudlot. Bag-ong gikabuang ang buwak. Lami na tanawon lagi manggod na. Bumbil. Kasi klase dahil yung bumbil. Napidag kagbuwak na pipino. Ang pino mo ni. Asa ha? Dari sa naibutang kay bago pa manggit tanong. Tandugan motor. Nadyo rang motor. Kani akat-akat ni tanong. Dito mapreso dan inak, mo haragway pa ng head. Spicy. Dahil sa atang himuong kuan. Pag-invest ay kay kami may bahalas kuan. Dapat dat.
Bisan pagkadatot. Mo na siya imong mo na kay si batok ras mga atbang sa eskwelahan na lang. Guwang naman deg saging. Buang na pero gagman. Huwag lagi ni sukain, oy. Wah, may suka. Pala sundang gi pag suka ko. Bujas atong gisugo. Gubag diet. Gayas gisugo, oy. Maning ganahan ni mo na kay kuan ba alerto. Unsa naman itong isdang nabawasan ning Nago. pahakdag nagkapa. Dang! Nawahig pansit kanton. Wala gining deket nak no. Nago si ano? Cater ko na. Kitir geraay. Leonard Felicio. Bro, ayaw. Adawat di og sabaw. Kalaki ni mo. Nahuna baka mo. Ah. Ibu. Oh, bentar. Mute ragon. Hindi kay kita ko. Nananuoy tabang tuloy. Bro. Ada tambah itu nih, bro. Na, mawahin na. Ay nga na ding, ilibot ding. Ilibot ha. Agbutang sa kanton. Siyempre, mulingkod na ko. Agay ko. Ari ding. Lata man na. Ma, masih abot ya ako. Dari ba? Magbuot, balikas amo. Ano ang cellphone na? Kung nga punta ka picture, ano ba? Kaon na des, banha si mo. Inita ay. Hangit. Mukuha nagkainit. Nansa man na, gor, mura magbaboy, gor. Nakama niya. Ini kue gado. Wah. Kau sana ko ha, Tawag ka rin Diyos, Reggie, uy. Ano ko tina Hello guys, nauli na day ko. Gikan na to nag mukbang po migmaridyo. A bodol fight. Arang busuga na ha. Kaya day saging, kanton, isda, nga sinugba. Tatros ibabaw guys, mga igagaw po ng kauban. Inja na nga kung kuyag ka ng palidya, mapod amang giapil na tugsugba. Lami ka arang busuga na ha. Sakit ag tutunan la kaon. Kay mamay atong kalipay kaon. Hapon na po dara baw igon. Tugon man ko kani mabusog ta ba kay makatugon ta. Ako dara sa kalsada kay nagpa-signal ko. What usya titirig magpakuha kay imtong magpakuha. Liksi wa ka maligo ron be. Magpakalit ra bag kuan nga mga tumba ta. Pag ilis na itong pajama. Bakit ang kuan? Da, tatinlan. Japo naman pa guys. Maora pa niya ang vlog. Dagang salamat sa inyong pagtanaw guys. Atangin na pa ang vlog og mga adlaw. Salamat sa inyong pagtanaw guys. Liksian. Hi Saka. Hi. Thank you for watching guys. Bye-bye. Bye.